back and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Sala Ba. Di ko masugot. Ay, ikaw sa'yo, musugot nga. Di ba, ikaw may panguyaban. Si Abay-Abi man. Di lagi ko masugot. Di lagi kay panguyaban. Di lagi kay panguyaban. Uy, ganun ikaw may di musugot. Magdipindi gina ni Abi kung sugot siya o dili. Ganun barong man ka. Asa man ka? Lo! Hoy! Asa ka, hoy! Salbakuta! Allah! Buwang! Mubiya ka nga di mananghit ni Dina! Uy! Abay! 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 Gunitang tumoy opsada. Gunita laging tudlo. Asa ka? Asa mga? Bitanan din natos Dina, oh. Nay, paingon na din eh. Asa ka? Tatuon ako sa bigin. Sa baguta! Kibaw rin kag hay laron! Sa atong dapit. Sure ka? Dili. Pues pagpuyo eh. Di ba di ka sigurado? Sigurado nga nagpaingon din niya ito ay. Tagbuon sa nako kay nagkalisod og dastre. Nga bitaw alik-alik yun siya nga. Siya gusto nga siya gimuserve ni mo. Diya sa ka ba? Diya sa ka? Salva ko! Abi. Okay. Ay, ano yan. Napahilo na ang mga pagkaon. Okay na ni Dens. Puno naman hapit sa pagkaon ng atong lamisa. Actually, no. May naipilin pa kong kuhaonon dito na atong katapusang kananan nga akong gipalitan. Will you please get it? Sige. Kadiyot lang. Kuhaon sa ako. Inahina lang magkaon niya, ha? Makutan. Andy, unsay mo ganahan? Kini, gusto ka ini? What about this? And this? Also, this one? Butangan akong imong plate, ha? Ay, nakaslar. Paingon. Sige na, kaon na. Here, oh. Hungitan ta ka ini, ha? Andy? Andy? Oh. Ha? Are you with me? Ha? Di na. Nga no? Murag, milapos ang imong tinanawan. May gisulti di ka? Ingon ko, hungitan ta ka. Pero murag, di man ka gusto. Sige, ibalik na lang nako sa imong plate ang imong food. Ha? Ayaw. Oo, ganan kong matiloan na. Really? Here. How does it taste? Lami. Lami? Oh. This one. Try this also, ha? Nene yung order mamug, sir. Kini. Wala. Magkakaorig yung tinuod. Magkakaorig yung tinuod. Ilawan ko ginigtanan. Sa man yung gikaon ba eh? Katong gihungit ni Dina ni mo. Mao ni siya, mao ni. Oo, bay. At tilaw si Kuya Inibi. Lo. Sa dinis ka ano eh? It's beef stew. Ino na iniginig lami. Aslom lagi. Ya tabang. Kamahal na ba sa ilan? Mga sudan din niya. Huwag may lami ang timpla. Nanap lagi ka. Ano nagkomentaryo di ako? Huwag itong lami tinuod. Okay.
Joke. Lami bitaw ni Dance. Sige, inyo lang na, lami man. Tila sa ko ining ilang sabaw, ha? Ngaon siya man ni, puchiro, puchiro. Chiro, goodbye. Laro, anak. Inyong bitaw ko. Ano yun? Ha? Tapang, uy. Ha? Naong may lami. Agay! Nangyata ka na kumpay. Ano di ay? Kung sa may saan ako, uy. Abay, may mo ba? Kaon na lang diha. Ha? Ako na bitaw ko. May lami. Agay! News ba siya ko? Kanina nalugpitan ko sa pultahan sa van. Karon di mo kong yatakan. Ngano na mo? It's okay if you don't like it. Just don't eat. Ha? Di lang ko mukaon. Anunusan ko sa kagutom. Or else, pagpalit ang imong pagkaon nga mabusog ka, kay kining tanan, amo rin duha ni auntie. Kaurot di mo. Ngay kiranghan, anak. Di man kinahanglan nga among hutdon. Magkani, itabang lang kong kaon. Balag wag ko makauyon. Agoy. Gikan din sa kananan. Andy, may mo pang mananaw taksini? Sige! Ha? Dalaw ta! Kailangan ko na! So, hindi na talida ron. Rambo! May mo pang upadan ko ni mo, Andy? Uy, masa Chris-viewing ron nga, nindot to. Ay, may tag na action ba ino? Kailangan ko mo tanog action kay, di ko magduka. What movie do you wanna watch, man? Kung way action, kanang horror na lang, horror. Andy? Gusto na ko mo pa ulit. Mupaulit na ka? Iyo, boy! Anong yun? Tanaw po kayo tagsinay. Mahal kinang sinero noy. Naon sabihan ka, pinakakinong bukas na ang mapalitan na. Mayroon kinaay man libre. Niya ta uli, bay. Come with me, please. Sige na, bay. Tanong ka na ba? Uy! Sige na ba? Maluwi ka na ako. Ha? Makatanaw ng sineron. Kung naan man libre ba yan, makatanaw ko. Please. Sige. Why, yes! Thank you. No! Thank you. No! Gusto style! Sorry, nadalang. No style! It's okay, Lynn. It's okay. Di na kinahanglang mauwa ka. Really? Thank you. Salamat ko. Dayon mo. Finally, makadayon nagyugod din sa inyo. Lingkod mo, Fabs. Unsa may ako ikadalit ninyo, oy. Wala bagyod. Gawa sa tubig. Tubig na lang ha. Pawas alimuot pa. It's okay, Abby. Nagtag ka ng ice cold water, abs ha? Kay, ay, it's so init cute. Hapon naman unta, pero gosh, it feels so hot. Sige lang, kadiyot lang, Fabs ha. Magpalit ko kalit og ice ha. Doon naman ang tindahan din eh. No, you don't have to do that. Okay ra. Doon ra gyud kaayo. Diya sa mo ha, Fabs, ikaw say balang Jerry ka. Of course. Nangayo kapag yung bugnaw nga tubig, nga nahibaw magilunta ka, nga was leref. Dili ko makainom og tubig nga dili bugnaw no, dili na ko maton. Hindi mo pauli ka na sa inyo, aron makainom kag bugnaw tubig dito. Aron makahigayon mong duha dinhi ni Abigail? No way. Kasama ka? Barog ko kay masaba ko nimo. Phoebe, unsa pa? Ay mo ba pahawa? Ano kung pagsabak na ko? Kailan mo balik si Abby o makita ta niya? IDC. What? I don't care. Og mas malipa pa hinuon ko kung makita ta niya nga ingon ini ang atong posisyon. Aron mahibaw siya nga una kang naging akin. No, absolutely not. I was never yours, Phoebe. Fine. Pero una ko nakaangko nimo. Daghan ang nakaangkon ako. Pero why bisan usa nila nga nakapanag-iyan ako? Not especially you. We'll see.
Phoebe. Phoebe, isa pa. I miss you so much. I want you so bad. Jerry, please take me again. No. Get off me, Phoebe. Get off me! No. Ayaw kong pagkapyot sa kong liog. Isa pa. Maabtan ta ni Abi. Well, mao gina akong tuyo nga maabtan ta niya. Brad si Abigail, dali siya makasabot. I know nga may nasabtan na siya sa mga lihok na duha. And to confirm sa iya mga pagduda, gusto kong maabtan ta niyang duha nga gisapa ko nimo while we're kissing. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!